Wala gito bay pasayloan taon ning mga sani. Pasayloan ning mga inahan ita nga diha sa layo, mga anak nga mo dinha mga nahumana sa inyong mga pagtuon. Daghang kay salamat mura na mo kalipay ta, hilak na lang mi anin daplin nga nakahuman na mo din na nagpaso-paso ra mo ginyo in taon. Salamat Ginoo, papaningkamot din mura na mo kalipay makita ang mga bahandi nga diha na maso na in taon sila ra usa. Mahintay mga na may mga kauban pero lahi ra gid ni bitaw. Pag yung kasuway bay saka ko stage bay mga anak na ko mga nakaribon na mga nakadawat ang mga certificate. Pag ko kasuwayan na naghandam gyud ko kanu sa na mahitabo kung kinabuhi. Usa mo naman ito kinabuhi. Hilak na lang ta ni ining daplin. Sige na lang ta dinhi pangamuyo ni ining daplin ngamta maabot ang panahon nga tumakauban ato mga bahandi makatry makasuway putag kining kuan kanang sani sani adto sa ilahang balay tulunghaan aron sa pagdawat sab sa ilahang mga nadawat sa ilang mga dawat sa eskwelahan. Congratulations sa mga nang graduate karong mga tuigan no. Congrats sa mga ginikanan nga naning kamot naning pala dinhi sa laing dapit labi na mga OFW nga diya naning kamot taon sa laing dapit para lang makahuman sa pagtuon ng mga anak nga dunay mga ginikanan mga OFW pag tinarong ita mo eskwela kay dili lalim ta kinabuhi dinhi. Sige na lamang mi ngisi ning mga post na mo sige na lang mi katawa ni nga nami buwang nini usahay amo na pong sige na lang mi istorya ani among kaugalingon ana kung unsa pay mga panghitabo din na maghinoklog mi mahimot na lang mi sa among kaugalingon kinabuhi na mo din dili gid lalim ta binuutan ta mo din na mga anak nga mga anak sa mga OFW in taon ug palihog sabta ang inyong mga ginikanan nga ning kamot din sa layong dapit para man lamang ni kaninyong tanan. Wala ko inalista dinhi sa unsa ni wala ko inalista dinhi sa mga magpa sa atong graduation namang pinapasata atong mga ni-graduate no pero ahain naman ko karon ahain naman to dapit karon nalubong na madagay itong mga kadaghanan ako mga na-screenshot para ako mukay. Hello kay kuan kanang shout out ay diha sa Western Union sa Mulavi Mulavi sa Buanga del Sur. Oy naunsa man ni tawo mo din ang akong inahan ni anha din no gikan pa to sa kinabukirang barangay sa lungsod sa Dubingag. Ana lang din nga walay kwarta in taon nga pasmo na unsa na silang orasa din na unsa ni nakahawa pero wa ginakuha ang kwarta kay nga naman inyo ha man gipangitaan og unsa ni kaning police clearance ug barangay clearance kay ingon ko unsa man mo din di man mga apply trabaho na akong mama mo kubra ra man ang kwarta. Wala man mo ni sabot in taon diin pagikan ang kabukiran ang mga inyohang mga customer diha in taon ngano man nasobraan na mo diha ka istrikto. Unsa na may nahita do na may idea akong ina dunay voters ID dunay unsa ni dunay postal ID unsa pa man ning gipangitan di man mga apply na akong inahan og trabaho di naman na madawat kay kuan naman wa naman ay ngipon. Unsa man ning tawon mo shout out diha sa Western Union sa Mulabi na unsa pintahan sabda po na inyong mga customer kung tanaw ninyo nga na anang number din na receive ninyo din ana na lang kasimple kay mura man importante ng tracking number ug ang receiver's name mao na gito sa pa may inyong mga gipang panghitain-taan ninyo mga gipalisdan-lisdan ni mga pubring taga-bukid nga din pag gikan nga pas mo salamat day sa kuan sa Taylor diha sa Imloilier no sa lungsod sa Dumingag nga si Mayet Pipito salamat kayo bayha nga imo akong gi-entertain salamat kay sa oras salamat kay sa panahon nga nakikistorya ko nimo nga malumanay gayud no kay syempre kita may nanginahanglan kita may makiusap syempre malumanay sab pero kung unsa ni di madag ining sabot-sabot ni inyo mga kalaki nga sayon ra man kay nang problema piti ra kagamay lisdan man ninyo na inyong mga isikataw din pinaka-importante nga ang ngalan sa receiver sa receiver's name ug ang tracking number mo na may importante dili na taang nga lisdan pa kay di man naman diha kung dili na siya mo magkubra siguro kung dunay mga scammer pero talagsaon na kay na manluloko makita ninyo ang naon sa akong inaon sa inahang kaluray panabang di man naog mangluloko to naong man kay tugkuan mag-uuma na layo pa kayo gikang bukid Ginoo ko Western Union Malawi. Makita ra niya tapuhon.
Bitaw na luoy lang ko sa akong inahan. Oy, layo kaayo ang amo bukid pa sa pinaka bukid ba dito barangay sa Dumingag, lungsod sa Dumingag, yan na lang din sa kuan ikatulong lungsod gikan sa among lungsod. Unya naluoy ba ko pinangapas muna sila dito nya. Ako inahan na mabuak na dong bagol-bagol nga tinutuyog hinangyo-hangyo ninyo diha wagid mo na minaw. Nahala maura to. Nagpagawas lang ko sa akong gibati muna. Na nagpasalamat lang kay ko kay kuan kanang nakuha na no. Salamat kayo sa nag-assist. Kay first time man gud na nga mo kuan mo pada diha sa Western Union nya ingon ana man kahigpit. So mo to nasulbad naman na ang problema so wala na okay na. Peace na ta ha. Western Union ay mo pa badlong diha. Pang isabta na inyong mga customer po din ha. Oy, kay dili man lalim wa mo kibaw sa mga kaagi sa tagsa-tagsa ka mga tawo. Intaon sabda pud ninyo, klaruha pud ninyo din ha. Pira may mag-check niya ng mga tracking number ha i-check lang ninyo kung na ba na-receive ba ninyo diha unsa ba. Mo man na inyong negosyo tarungan ninyo dala na inyong mga customer para mo lambo mo. Para magbalik-balik ka ninyo na inyong mga customer, mura man na importante. Para mo lambo na inyong negosyo. So mura to. Ug diya kay hello ay happy birthday day kay April Gascon. Cisneros. Usan ni siya ka kuano, usan daw ni siya kabuta. Ganahan kay ni siya maminaw kanako nga bisan dili siya kakita sa akong mga video pang ganahan kay siya maminaw sa ako ang tingog. Hello nimo April Gascon Cisneros. Gipa bumbom ka sa imong igsoon si Jean Claire na Nini Gascon. Hello nimo be April Gascon, nagkakaing salamat ha sa imong pagpanggag sa makulunayon nimo nga pagpaminaw sa ako ang mga sugilan dinhi sa kawanangan sa kahanginan. Hello kay Mimi Sahol Rosal, kay Fel Mira Fuentes, kay Laverne Glenn Kulang Guding. Hello nimo kay unsa ni kay Alma Carman mao lagi to. Og hello daw sa Sikas family diha sa Surigao gikan kang Alma Carman. Hello usab sa Dubai asa tila Islam man kayo Dubai Miracle Garden staff, lalo na yung F&B department. Meron daw sila mga pinagdadaanan ngayon no, at sa simpleng pagbati ko ay maibsan daw ang ibsan man lang ang kanilang kuan unsa ni ani sir maulag ito naputol ba kay naabot akong mga amo naabot ang sunoy kay magkuan na siya paser siya paniud to kinsa naman po lang kay istorya nimo diha kay isog ba nimo diha kay sa man nagkaaway nimo ingko dia ako igsuon akong kay istorya pastila na pasangin la na po ning kuan kay mingon mo na siya nga unsa may mo na ba kay problema mo ana mo problema man gud ni sila og kuan kanang doon na ba mi problema nga tanaw nila nga kuan may problema problema po sila kapil na mo kay lagi maapektuhan ang trabaho pero ako bisag doon na ko'y problema di man okay lang gyapon trabaho magkawala-wala mo passing usahay pero siyempre paningkamutan ginako nga matarong ang akong trabaho mo lagi to si sa diha sa mga staff diha sa Dubai Miracle Garden. Lalo na yung mga F&B department. Yun nga ang sabi niya dito ay Tagalog siya, meron daw silang pinagdadaanan at sa simpleng pagbati ko maibsan man lamang. Ayan, eto na Miracle Garden staff diha sa Dubai sa F&B department. Ayan, nabati ko na kayo sa naibsan na ang inyong mga nararamdaman diyan. Ayun, lahat naman tayo may mga pinagdadaanan, pero ito lang ang masasabi ko sa inyo, ano? Tingnan nyo na lang yung hitsura ko, pangit pa rin, di ba? Pero, marami na rin akong pinagdadaanan. Pero hindi ko pinansin yung, kumbaga, yung mga problema na yan, nakuha na yan ba, yung sa Tagalog, ani, ay, naglibog naman. Yung kuan ba, yung problema, nahiluna na ba, ang sa man nahiluna, oy. Kumbaga nandyan na yung problema na yan, nahiluna na siya, dili
di na nato na takdon ang ato lang himuon na ni ato mga problema. Mangita lang ta pamagi nga masulbad ni kini sa hinahinay lang ang pagsulbad no. Sa mga dahan-dahan lang mga paraan na alam natin na kaya natin, huwag din natin pilitin ang mga sarili natin, magsabog tayo no. So ayun, lahat tayo may pinagdadaanan pero tingnan mo naman ako kung makita mo lahat ng pinagdadaanan ko, ginawa ko na lamang inspirasyon, lahat ng mga sakit na naramdaman ko, lahat ng mga paghihirap, pagtitiis, ginawa ko ng inspirasyon para mabuhay, para manatiling huminga. Minsan nga sa sobrang sakit, sa sobrang puot, parang gusto ko nang kalimutan huminga, pero humihinga pa rin man ako, kaya maglaki mabutas ng ilong ko. Kaya di man makalimutan huminga no, gusto pa man ng Diyos na mabuhay ako. So ayun, hayaan na natin ang problema, di kinahiluna na ang ito ay mo ang sulbaro na nato sa kaya lang nato, di lang po nato pugson atong kaugalingon sa kaya lang. Di lang nato pahirapan po atong kaugalingon. Uy kay ato ara pong kaugalingon ang luoy, kawawa naman yung kaugalingon nato. Basta kung ano man ang mga pinagdadaanan, bawat tao meron talagang mga problema no. Problema is real talaga no. So dapat wag na nating seryosohin masyado, at yung iba idasal na lang natin. Pagka hindi na talaga kaya yung problema, magluhod lang ka diha, pikon mo diha ang duha mo katuhod ug imong ihangad ang imuhang ihangad nimong agtang nimo dito sa taas ug manalangin kang gikan sa imong kasing-kasing. Kasayod ko nga kung ang Ginoo anaa sa inyong dughan na tag-usa, di gyud ta pasagdahan niya. Mao gid nay pinakadako, pinakamalaking sandata natin, yung ating pananampalataya sa ating puong may kapal. Maura na no, F&B department diha sa mga staff diha sa Dubai Miracle Garden. Hello ninyo dihang tanan. Tapos meron ding nagpapayo sa akin na paano daw maibsan ang mga homesick na yan. Naku, maraming paraan para makuha ng mga homesick na yan. Daghag pa maagi, magsulat-sulat baka diha, mag-Facebook baka diha, mag-YouTube baka diha, magsayaw-sayaw baka diha, mag-enjoy kasi imong trabaho, magkuang-kuang ka diha, daghan pa maagi, magsulat-sulat baka unsay imong gusto ipang sulat ni ana. Sa daghan pa maagi nga maibsan ni mga homesick eh. Mao naman gyud ni atong dalan nga gipili no, nga mamahimong OFW. So nang lang lakasan lang nato ang loob nato dayon, di lang ta padala diha sa mga problema kay naa naman gina mga problema diha, di lang ta magpalabi pud sa kagalingon kay ato pong higugmaon atong kagalingon, usahay bisag usahay lang. Hello sa kuan sa ni, basta maraming paraan para maibsan ang mga lungkot diha, mga homesick diha. Tanawa lang ning dagway na ako kung homesick na mo diha, ning simod na kung sigig budot, mawa na inyong homesick diha. Sige lang ta ani kuan. Asa naman ni mga ipabumburadyo nato? Bumburadyo. Hello kay Hines Suico Nordberg ug sa imuhang pamilya sa Pilipinas, sa Karkar ang Suico family, og sa imuhang brothers sa Australia nga si Nornhep Suico. Hello sab kay Raymond Tubalia, kay Gina Hawkins diha sa Chicago, kay Sahara or Nes Lagmay no, nga higala ni Bay Nilda Bishop. Hello nimo diha Bay Nes Lagmay, salamat kayo. Sa tanan na mga viewers diha sa USA, hello na lang ninyo tanan ha. Kay Telma Ibrado Kanikon, kay Bernadette Sadio Labrador, hello bay. Janites Lapinig Lim, kay Lucy Di Guzman, kay Madilos Utok, o kay Lina Pinyon, hello na lang yung tanan. Maura to akong nalista karong mga adlaw no. So di awa pa ko na humadighagpat og kuan, basta maura to ang akong ikaistorya. Salamat na lang sa kuan, salamat na lang ko sa Imluwilier diya sa Dumingag ha, kay na istorya wa na nako pabalik ka akong inahan diya sa Mulabe, layo ba yung taon ikatulong lungsod panagikan Dumingag, gikan Dumingag mo mahayag dayon Mulabe, wa na nako pabalik ka, nakiusap na lang ko dito sa
teller sa kuan na daghan na kay naisturbo nga mga tawo nako kay para lang masulbad ang problema no aron makuha ng padala. So daghan kay salamat sa employer sa ulitin, daghan salamat. Og dinhi na lang kukutob kani yung Inday Kabkab ang yung nag-inusarang maestra sa Kawanangan, yung magtutudlo dinhi sa Kawanangan nga ang Facebook gihimo na gining radyo na to. Daghang salamat kaninyo, nahalapadayon lang ta sa ato ang mga gimbuhaton ning madanlog tang kalibutan. Kaya na to ning tanan mga bay kay mao naman ning gitagana sa ato so ato na lang ning hugmaon og panggaon ning dalan nga atong giagian karon nga hinaot nga ang ato ang padulungan mao ang kahayag sa matag usa ka nato. Daghang salamat, amping mo kanunay diha, and God bless. Daghang salamat kaninyo tanan.